man si Maria. Kakaila naman to sa gawas. Basta kining bataan ni mo ay makagawas, dugay jud makabalik. Imbis na patay isugo sa iya ha. Naglangan-langan hinuon. Karon lang kasakua. Malunitan jud ako na imong bugan. Asa na ka to si Tisoy? Nalungkot sa ko di ari, be. Ikaw ta sa dinagan, uy. Hindi na ko ulit taod-taod. Kaya sigurado ko, giatngan ko ato ni Tisoy. Ito na ko rin mo agi ilan ni Bibir. Mapaway sa ko kadali. Asa ka, senyorita, no? Nawala rin magkalit. Sagda ilang, ako lang siya pangitawag mayo dito sa unahan. Ako lang susiyo dito, be. Pagtaon naman ko daari naglingkod. Murag nakaulit na siguro to si Tisoy, eh. Siya ro giatngan gihapon ko niya. Pero, di gihapon ko magkumpiyansa. Dito ko moagi sa likod nila ni Bibir. Muli na po ko kay pati nagmukhawa. Agdan ka. Ang nga si senyorita, oh. Asa ka siya nitago ganina ay. Pirti, dito pa siya muagi lang kul Bibir. Tungog rin niya gula siya nakita na ako ay. Karon, unhan ta ka dito lang kul Bibir. Dito ta ka atngan. Bantay lang dito ka sa kuwang senyorita. Si Tisoy man daw, nalipat na ako. Nagtuos siya nga dito ko muagi. Wa siya kabalo nga na ay lusutan diri. Sirkon ni agi ila Uncle Bieber. Tu siguro yung maisahan ko niya. Ka-bright ani. Muli ako. Rita, oh. Nagtuog ro siya pula ako sa nahiringan ay. Nagkanta-kanta pa. Karon, hadlo ko na ko sa atong bitin-bitin. At nga na ako sa sunahan. Mag-una ko niya. Wadto na ko, bi. Karon, tama dyan ni Diri Dapita. Diri na ko sa hadlo ko na ng paluha. Kanta-kanta pa. Daguan ni senyorita, oh. Little Charlton wants to play. Rain, rain, go away. City soy pangit. Nalipat na ako. Nalipat pa daw. Ako nariyandam ako panghadlok, be. Igting lagi ni sa kahadlok karon. Sagit-sagit pa ni. Rain, rain, go away. Another day. Doon na lang gido. Pag matunong ni karon, impas yun ni sa kuha. Little Charlton wants to play. Da, kabalos lagi ko ni mo senyorita. Oh, yeah.